Ang SED Marketing, mudalit kaninyo ning sugilanon. Tambok ko nga babae. Oo. Ako gidauli ko at hoy, tambok papalita ra tag baboy. Kasabuan mo ko pre kini hoy. Ay pagidaan na ha, doon ako ingan ha, nganong tanganan ko nimong tambok, doon ako ingan. Buya gud. Di ako lang siyang giusapin ko, hoy, baboy, papalita ra tag tambok. Libuan katao ang ilang gilingaw, di pa katawa, apan kumusta sila sa tinuod nilang kinabuhi. Mura rin mong ihatag na ako. Naka-advance ba ito itong syuha day? Mau ka na lang nabilin. Di ko magsilbi ng kinabuhi, Alan. Dili ko mabuhi ini. Di na gani ko makapamalit sa akong pangarte. Mubalik kog sayaw sa musugot sa dili. Day, Carol! Kaluoy sa komedyante, maglilingaw sa mga tao, apan wa si kalingaw sa iyang kaugalingon. Kinsa ganang gitan-aw mo sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve. Amahan kong hari, Oh, tagakalibutan! ay ayaw sa hilab ti amahan kong hari. Ayaw pagsandig sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve! Unsa kining naitabo nako. Unsa kining akong naimutangan. Day, Carol, mga anak! Day, Chini! Miyanas tatay dahi, may dakong lami dahi! Tatay Alan! Anong naghila ka man, anak, ha? Wala si nanay, tay! Nagdala siya og bag! Nyingon siya! Layas na siya! Ha? Ibiyaan ta ni nanay ni mo, Carol. Ano man, day? Gibuhat ko manaunta ang tanan nga buhi ko kabusa akong pagkakomedyante! Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Unsaon ba man kaha pagpakatawa sa usa ka komedyante kung ang iyang kinabuhi puno sa kasakit? Ang Komedyante! Sinuwat ni Teresa Terol Soria. Ubos sa direksyon ni Goliath Macurda. Spinner, Jeffrey Gaburada. Soundman, June Puhanes. Audio editor, Randy Tayad. Dalit alang sa inyong karingawan sa SED Marketing. Pigama sa Panyawan Herbal Capsule. Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Panyawan Herbal Capsule with Garlic. Panyawan Liniment Oil. Celebrity Beauty Soap o New Celebrity Kojic Soap. Lahat ang naglalaba, ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria, pinagluluto ka pa. Pakinggan natin ang isa sa natulungan ng SED Paniawat Plus. 2019, balik-balik ako sa ospital. Hindi lang nila napapababa yung BP ko. Opo. Kasi mahilig ako sa mga herbal-herbal iniinom. Yung nag-deliver noon dito ng Panyawan, ni Sid Panyawan. Trinay ko ng isang buwan, minom ng ganon. Minomonitor ko yung BP ko. Bumaba naman na siya. And pinagpa-blood team ako nung BP. Normal naman lahat. Jennifer Manalis. Kaganito rin din, ng Buongan Santo Tomas. SED Paniawat Plus. Gawa ng SED Marketing. Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, niyang sumpay sa atong sugilanon, ang Komedyante. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko naman. Nakatuog lang ko kadiyot. May nahitapo na dayon nilang ni Alan sa babae. Ingon ni anak kadali mo daog desisyon ang mga kalibutanon. Di pa nga kaslon mandaan, usa pa may mahitapo. Husto ka, anak kong prinsesa. Inahan ko Rayna. Hinumdumi, mahibaw ko kung unsay naas imong huna-huna. Maong ingon ni anak ka miserable ang kinabuhi sa mga kalibutanon. Madali-dalion sila sa ilang mga desisyon
Sawa paghuna-huna kung unsay sangputan. Sawa nila paggamit og tarong sa ilang mga panghuna-huna. Unsay buot mong ipasabot inahan ko Reyna. Magmahay si Alan sa iyang nahimong desisyon? Husto ka. Tungod kay nagpadaog siya siyang kasing-kasing ug sa kaibog niya sa maong babae. Inahan ko Reyna. Apan magpakasala sila, inahan ko Reyna. Dili rason ang pagpakasalang tungod kay may nahitabo na nila. Hinumdumi. Nagduha-duha ang babae kang Alan. Inahan ko Reyna. Dili sila magmalipayon sa umaabot. Dili. Inahan ko Reyna. Naluoy ko kang Alan. Nakita kong tinud-anay ang iyong kipati sa babae. Apan kung matinuod ang panlantaw sa inahan ko Reyna, makaluluoy siya. Saan ko magha siya pagtapang, aron dili mahinayon ang ilang pagpakasal. Unsaon man, dili ko gustong sakitan si Alan. Dili. Tinuod ba ang tanan ako nabati ganyan na si ilahang Alan? Murag dili pa man jud ko makatuoy nga may nahitabo na ninyo, uy. Kaya di ba, nasuko pa man ka atong Alan, di ba? Ambot ba tayo eh. Ngaw na hitabo sabto. Tungod tingalit to sa akong kahubog. Wala, uy, sa kahubog. Ay, sa ato pa, sadaan si Alan? Kagipahimuslan niya ang imong kahubog, ha? Ha? Salpahis yun si Alan, no? Mapahiuslanon yun siya, Pero mapahiuslan. uy, ayaw basula si Alan Sheila. Matag nakasabot ba ko ni mo, day? Oo, nakainom ko. Aw hubog ko, pero naibaw ko sa among gibuhat. Mahimo ko pa kaayong pugnan si Alan. Apa nitugot ko nga magpadako sa akong gibati, day. May gidangat. Nga sa ato pala gidi ay, may gugma na kang Alan. Ambot, uy. Sapa diya, uy, kawasay klaro ni mo, uy. Patawag sa dito ka, brag, hangover pa matinan ng imuha bayana ka. Day, Sheila. Benaldo. Ako lagi si Carol ba? Ay, pinagawa ni mo eh. Plano lang kag imo. Kita kung duha nagplano kita, datong duha. Unsa? Nabot buhat sa imo, ako may bao. Kapoy May bao ta ko nimo, aram makasaksi ko. O kamo di sila, unsa man itabo ninyo? Wa, oy, wa gid may tabo gid. Dungog man ako sige yun. Lutod dire, lutod dire. Ay, makalutod eh. Unya wa man mulutod. Wa man siya mulutod. Sige maghisgot ninyo. Ngano maglutod man sad mo? Bakit kita na lutod oy? Ay, mama. Ingo mo juga. Ngangalang bro. Wa gid may tabo, wa gid may tabo. Beda. Ako makasaksi lang ta ko mutan-aw ta ko ninyo. Bida sa Muso ba? Hanggaws na ako naman. Muso ka. Oo na. Mao ni mahimot ah. Basta bay ako bay lipay kay taon ko gagihatang de Carol ang iyang kabubuton nga abot ko sabot ang iyang pagkababae nako ba. Wala no. Oo, agi ko magdahom ani bay. Hala, Nagtuo no? ko nga kutob lang taon ko sa mga damgong de Carol. Sudong niya. Nya unsa man? Unsa tong plano ninyong magpakasal mo? Dayon to. Ang ako may nagka-Virginia. Pakaslan yun ako siya. Asa? Siyempre, dayon gitu. Magsabot o niya, may usab si De Carol kung kanus ako mamay sa ilang probinsya.
Pero, wa man ito tingog-tingog si Carol. Natukan to? Ha? Napay nag-ungot sa tutunan na to? Ay! Murag Masugot- giluton, murag giluton. Tigisgot ka ba sa kasal? Musugot ka to? Ha? Sugot maghato? Ha? Unya na lang tingali ta maghisgot ana Alan. Pero day, naunsa mo gawinan na sa kaana. Nausab na sa nimo una-una. Ay, nagus ba day? Mamahay ko sa inyo. Unya, magpakasal ta. Kuan kanang hadlo kong papa. Ha? Hinumdum kang niingon kong nilayas ko sa amo kay kusog mangulatang akong papa. Ha? Unya. Mahadlok pa ko mapauli sa amo Alan. Unya na lang pamay. Day, Carol. Uy, mao ba di ay? Kusog di ay mangulata tong ama ng Carol? Oh, kaluoy ko di ay niya. Gusto ka na Bisa mo ta kong kaluoy, day, Carol. Kung unsa man agian niya sa kalisod sa iyang pamilya, ako ni bawiyon ay. Kung kuwang man siya sa pagmahal sa iyang mga ginikanan, ako yung punuan ninay. Ihatag na kong tanan, day, Carol, nay. Ang tanan kong paghigugma o pagmahal. Kuwada, ay na siyang palabido. Ayaw anang hurot-hurot yun. O, kaya nga naman pa. Ibatanon pa man ang imong pangasaunon. Dahil mo mausap ang huna-huna, anak. O, ha? Kini si Mac Surban. Celebrity soap ang gamiton, may isbalin may gutatayon. Mukuti mo hamis atong naon, mga bugas talong kampuhaon. Celebrity pang-beauty, celebrity para sa family. Ang kahumot, suabing-suabe, celebrity soap okay. Celebrity, celebrity, celebrity. Oh, palit dayon. Ako na nga lahat ang naglalaba. Ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria. Pinagluluto. Ang mga batanon karon, nga wanagi ayo. Mahimong dili tanan, ha? Apan kasagaran sa mga batanon, nga wa magyahig tarong sa mga ginikanan, sama ng Carol, kay milayas magkana sa ila. Usab-usabo na sa huna-huna. Lisod, kayong dadon ang mga batasan, anak. Karon, bugnaw pa. Anya ini kataon-taon, init ng o. Ang tanaw kung maglisod kag sabutan ang bayhanan. Tayong pasa, be. Naunsa ka man Martin yan, no? Di ka gusto ka po? Ha? Ano ba sila? Hait kag lubot. Giumsam na nimo atong nakibugnaw man nung atong anak sa iyang pangasaunon, God. Atong dasigo ng atong anak. Aron nga, maminyo na ni. Kay og na manok pa ni si Alan, may tahod na ni. Oh, gabiya sa nang pagkasultihan mo na Ay, maamang yun na mga edad-edad ni mo ba? Na naman ni tahod. Di pa na siya mangkon, oy. Oh. Kuan do Ay, nalala pagtingog na Martin, ay, kuan pa dyan ka diha. Kung wa man lay lami ang imong isulti, ang problema sa atong anak, ang atong sulbaron, oy. Dong, unsa to, dong? Dili mo uli si Carol sa ila, kaisog ang iyang papa. Unya, dong, unsaon naman lang di ay na nato sa pagpamahiin, eh. Unsaon man ninyo sa pagpakasal ni Carol? Mangita ko pagi na Pagkaslan yun ako sa Carol. Magpakasal yun, Miss Carol na Anak.
Na, kasayo na uy. Unsa man tita? Gusto naman na si edad karon. Mahimo naman ang way consent sa iyang mga ginikanan. O tambag na ko ay, sa huwis laguna mo pagkasal. Huwis? Oo nga no, may budget ka di ay, pakasal og simbahan. Oy, hinumdumi, taas o pangandoy imo pangasaunon. Gusto ginang mo paso og red carpet. Tita Jo. Mga huwis lang mo pagkasal. O, murag, may nahibawan kong may iyana sa Carol nga niya sa syudad. May maratong mo barug nga, girikanan ni Carol. Mao ba tita? Salamat sa imong tambag tita. Sultihan ako sa day Carol, anak. Unya na lang lagi na lan, uy. Usab-usab na yung mga nahuna day, uy. Kuan ka ng... Ang tiyan lang nako ang atong agduin. Unsa may labutan ng tiyan mo day? Wadyo ko kasabuti mo. Kung mumabdos ko, magpakasal ta. Pero og di lang sa ta magpakasal. Uy, kausar ba to? Lain ko daan na day. Uyab-uyab lang sa buta, Alan. Gusto na akong mag-enjoy sa akong pagka-single. I mean, kitang duha pa. I-enjoy on na to ang pag-ingon-ini ko na itong pangindaron ko. Wao na'y seryoso, hay. Mudangup din taan ng minyo-minyo, lain kaayo. Ako, seryoso ko day, Carol. Aw, ospital lang imong padulungan, ana. Ay, sa di mo binuangan ng tanim mo. Seryoso ta diri, ospital sa di mo itubag na to. Ay, lagi na serious lagi. Kaya kang nadaot, ana. And besides, batanon pa kulan. Pa-enjoy asat ko sa akong pagkabatanon, uy. Bangas ka. Day, Carol. Sal? Muna isulting di Carol? Maugani. Sayangas imong paningkamot sa? Saan sa? Mutan na pamanong ka. Nibaw ko, grabe na papaningkamot yung makuha ni mo di Carol anang gabi una. Kantahan ba ni mo? Bitaw! Taduha ko. Kahit ko kaya di Carol primero. Sikasikaan ba ka? Di tagdon. Pero kuha gini mo anang gabi una. Kang biliba ginako ni mo anang bahina bialan. Sa kinsa babae, mapasugot ni mo. Labi naghubog. Buhay! Sa ni mo, sa ato pa, kakilabot ang babae kung hubog. Hilabot, basta babae, biktima gini mo basta hubog. Samot na di hubog! Pida sa ni mo ba eh. Tinaruni akong Carol taon. Gusto kong ako siyang maasawa. Unyo, saan na ni mo ron? Nga mo mga sulti niya, ngatiyan lang niya mo agdon. Kumaw na, sige. Sige, nagbira. Dia. Birahe, sige. Ano mo, burot kinig may yantiyan. Kaya mo man ang kondisyon ni mo. Ngayon niya na siya masugod pagkasal mo kung mudako na yantiyan. Sige, bira. Ano mudako mayo. Burot yun kayo. Ay, Naldo. Ay! Unsa? Asa ta? Ako anday, wa man tayo sure gabi manuroy ta. Check-in ta. Uwingi ko na. Kita mo kong mga aninipod ka tuyok-tuyok. Kung maulan na among giapas na ko, Alan, magbuwag ta, uy. Day! Pero alam mo bang namumuro ka na? Bakit ka
ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, sundan ninyo matagsumpay ning atong sugilanon nga reguluhan, ang Komedyante. Dalit kaninyo sa Sid Marketing. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko naman ang mga